Muna na siya, my precious. 1, 2, 3, ambak. Ginagmay. Alam mo, ambak pa dyan siya, tiyo. Hi mga guys, ako day si Perino, ang dakilang sad boy. Linger, finger, linger. So karon ko nakabalik og boss over day guys, no? So sayawon dayon na to si madam nga perting tanaw sa tuwa. Nalamihan siguro na, finger. So dili na to pagdagayon day guys, no? Kay manglaag tay labunsay. Pagwapo gamay, tanatanaw sa kamera. Magpa-atchop gamay, si bonsai day, na gamay day ito di ay. Small may ginagmay para mawala sa kalaay. Finger! So mao na to guys, no? Naanday mi sa digos day, no? Oh, tanawa, ato nang isumsum ha. Kakita mo anang baka? Baka makuha siya. Sheesh! O hiwiyar na nami sa Davao del Sur, ang lugar sa mga dinosaur. Char! So mga guys day, no? Sa mga broken hearting nga gipanchitan raa, para mawala nyo kalay, maglaglag po tag ginagmay. Pero, bulingit diri o. Ay, na yung bata kaya bulingit ka. Nakaila jo kag bata, bulingit yun day ka. Smile na ako na guys, nasa ko sa cameraman. Ginulit ang camera guys, nakita akong muta. So muduol gyapon siya guys, oh tanawa guys, nakita gyapon akong muta. Oh wala gyapon siya na kontento, balikan gyapon ko niya. May pa siya. Hinger! Halo, tanawa sa inyo si bonsai guys, oh. Muna na siya, my precious. 1, 2, 3, ambak. Ginagmay. Alam mo, ambak pa dyan siya, tiyo. Mura siya tubol. Hi, may. Tanawa ninyo si bonsai guys, oh. Dili ka balumong langoy. Nangitaw. Gunitanan, nisuksok ang kurimaw. O nga na kakatinang nga tubig guys. O tangawa ninyo si bonsai, o pating lingawa. Linger! Murag dira na puyo si bonsai. So guys, day no, after sa isa ka adlaw day no. Grabe, binaktasay, grabe ka langong yan. Nagoy, giga shout out dara kay di ninyo mandungog, hindi naman na madudyo. Linger! Niingon daw si bonsai nga na daw ilang balay. Ana dyan ang diwindi, nasa lasang ang balay. Ay may, nya ambak na ta guys, nya niabot namin sa checkpoint guys. Nya gipangutan namin kung kinsaan tuli. Og nya na si bonsai nga si Perino daw dili tuli. Unya guys, kay nakulbaan man ko guys. Nya na ko kaser guys, si bonsai nga dili tuli. Og nya na si bonsai sa bagon, dakadayaron. Tuli man ko, ikaw may dili. Ano si bonsai, tanawa ko ng naong ana guys, okay, wala may audio. Moto nga, spranger na lang may spranger. Moto nga, nanghangyo na lang may pagya po na ng mga pisot sir. Pero katawa ako, pero nakulbaan na namin bonsai guys. Ana si sir, sige, palusot na lang mo. Ay, salamat sir, nga gipagi dyan ni mga pisot dyan me. Moto nga, nagbaglag mi sa Davao del Sur. Ila bonsai ba, bye-bye, spranger!